Minahal nga mga kaigsunan ni Kristo. Gikan karon sud sa pipila ka semana, gusto kong mo pamatuod mahitungod sa 8 ka mga panalangin. Nga importante kaayo sa pagkahimog sama sa Ginoo, pagkahimong tibok espiritu ug pagsulod sa bag-ong Jerusalem. Una, ang tinuod nga panalangin kay naluwas, nakadawat sa kinabuhing dayon ug moadto sa langit. Ang mga tawo nga kasagaran nagunahuna nga kung sila adunahan sa material, himsog, adunay kabantog, gahom ug adunay usa ka malinawon nga pamilya, sila kay may mga panalangin. Bisan pa kini nga mga butang lagmit nga madunot ug mausab sa paglabay sa panahon, ug kini mahimong mawala sa kalit bisan kung kini anaa dinhi sa kalibutan sa dugay. Tungod kay kining mga butang nga dili makahatag kanato og kinabuhing dayon, dili kini maisip nga tinuod nga mga panalangin. Bisan pag nagtagamtam nimo ang tanang bahandi, dungog ug kalipayan sa imong kinabuhi, unsay kaayuhan kung moadto ka sa impyerno human sa imong kamatayon. Busa ang tinuod nga mga panalangin kay giluwas, nakadawat sa kinabuhing dayon ug moadto sa langit. Usab, kung ang mga anak nga naluwas dinhi sa yuta magpuyo sumala sa kabubuton sa Dios, ang mga panalangin nga gihatag sa Dios tinuod nga mga panalangin nga makanunayon ug madagayaon. Ang rason nga mianhi si Jesus dinhi sa yuta mao ang pagtugot sa tanang tawo sa kalibutan nga makadawat sa tinuod ug walay katapusan nga mga panalangin nga gihatag sa Dios. Mao nga si Jesus nagwali niini nga mensahe sa panalangin sa daghang mga higayon sukad siya nagsugod sa iyang publikong ministeryo. Ikaduha, kinahanglan nga kabuska sa espiritu aron makapanag-iya sa gingharian sa langit. Ang una sa 8 ka mga panalangin nga gisulti ni Jesus maobulahan ang mga kabus sa espiritu kay ilang gingharian sa langit. Dinhi ang kabus wala magpasabot sa mga kabus tungod sa material nga magbutang, kundili kabus sa espiritu. Sa ato pa, sa kahimtang sa nahuna walay daotan og maayo nga mga tinguha ug nahibalo sa paghawa sa kaugalingon. Ang mga tawo nga kabus sa espiritu nga sama niini nangandoy sa espirituhanon nga mga butang nga mapuno sa ilang kasing-kasing ug uhawon sa grasya sa Dios nga mapuno sa ilang mga kasing-kasing. Busa, dali ra silang makadawat sa pag-ebanghilyo ug dali nga motuman sa pulong kung makadungog nila kini. Busa dali sila nga maluwas. Apan ang mga tawo kansang mga kasing-kasing napuno sa kalibutan ng mga butang nga mao ang mga tawo nga dato sa espiritu kay dili ingon ni ana. Ang ubang mga tawo adunay usa ka malampuson nga negosyo, usa ka malipayon nga pamilya ug adunay gamay na lang nga tinguha, mao nga sila dili na maminaw sa pag-ebanghilyo. Usab adunay mga tawo nga nagigugma sa kalibutan nga mga butang, apan dili gusto nga maebanghilyo tungod kay kinahanglan silang muhunong sa pagsimba. Kini nga mga tao dato kayo nga sila walay huluna sa pagdapit sa Ginoo ug lisod alang kanila ang pag-adto sa langit. Apan, kung kining mga tawhana magpadayon sa pag-ebanghilyo, moabot ang panahon nga sila mahimong kabos sa espiritu. Kung ang usa ka tawo mahimong kabos sa espiritu tungod sa sakit, kapakyasan sa negosyo o bisan unsa nga rason, bisan ang usa ka misupak kaniadto sa ebanghilyo, makadawat sa panalangin nga makaangkon og langit pinaagi sa mapainubsanong pagdawat sa ebanghilyo. Unsa kadako nga panalangin ang pagbaton sa langit kay mailhan pag-ayo pinaagi sa sambingay sa taong dato ug sa manglilimos nga si Lazaro nga gisulti ni Jesus sa Lucas kapitulo 16. Ang dato nga tawo nagpuyo sa usa ka kinabuhi nga mahluho nga naghimo og mga kumbira kada adlaw, apan ang makikilimos nga si Lazarus nagpuyo sa usa ka miserable nga kinabuhi nga nagpakilimos sa tubangan sa ganghaan sa dato nga tawo. Uban sa mga ero nga nagtilap sa iyang mga samad, apan siya may tuo sa Dios tungod kay siya kabos sa espiritu. Apan human mamatay ang duha ka lalaki, ang ilang mga kahimtang hingpit nga nausab. Sa diha nga ang naluwas nga si Lazaro mipahuway nga malinawon diha sa kamot ni Abraham, ang adunahan nga tawo nga naganto sa kalayo sa silot tungod sa dili pagtuo sa Dios, nangamuyo sa bisan usa ka tulo sa tubig, pinaagi kang Lazaro. Kung mahulog ka sa makakalisang nga impyerno bisan unsa pa kakadato o kagamhanan sa dinhi sa yuta, kini kawalay kapuslanan. Kamong tanan nga alaot nga mga binuhat nga naganto sa kalayo ug walay paglaom sa kahangturan sa walay katapusan nga pagsakit. Bisan kung aduna ka pa yung mga sala nga wala pa nimo hingpit nga gibiyaan, nadawat nimo ang ebanghilyo na panalanginan nga makaangkon sa langit tungod kay kabus ka sa espiritu. Apan dili ka matagbaw niini. Sama ni Apostol Pablo nga miangkon sa Filipos kapitulo 3, bersikulo 12, wala ako magpasabot nga nakabut ko na kini o nahingpit na ako.
Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot ni ini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Kinahanglan nga ikaw adunay usa ka mapangahason nga pagtuo nga padayon nga nagpaligon sa pagtuo hangtod nga hingpit nimong makabot ang kaluwasan. Bisan kung nakadawat ka sa bilang espiritu og naluwas sa makausa, kung dili ka magampo og dili magpabilin sa kamatuoran, walay makagarantiya sa imong kaluwasan. Ang ubang mga tao nagsugod sa kabus nga espiritu ug mituo sa Dios ug matinud-anon. Apan sa usa ka panahon sila mahimong arogante ug hakog ug nagsunod sa kalibutanhong mga tinguha. Sama sa naisulat sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 3, kung magsunod ka sa espiritu ug matapos sa unod, bisan kung naluwas ka ug adunay panalangin nga makapanag-iya sa langit, mahimo kang makuha sa kaaway nga yawa. Busa ang Filipos Kapitulo 2 versikulo 12 nagingon, busa mga hinugugma, kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo, labi pagayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako, karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Kinahanglan natong isalikoy ang daotan kada adlaw, mas putlion ang atong mga kasing-kasing ug mahimong tinuod nga kabos sa espiritu. Unya, dili lamang ang walay katapusang gingharian sa langit ang maimo, kundili ang langit usab moabot sa imong kinabuhi. Ikatulo, aron hugot nga mugunit sa tinuod nga panalangin sa pag-angkon sa langit sa kinatibuk-an uban sa usa ka kabos nga espiritu. Una, kinahanglan natong isalikoy ang kailibgon sa unod, ang kailibgon sa mga mata ug ang garbo sa kinabuhi. Sa unang Juan Kapitulo 2 versikulo 15 hangtod sa 16 kini nag-ingon, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Kay ang tanan butang nga iya sa kalibutan, ang unodnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata ug ang tanan gipasigarbo sa tao, dili kina iya sa Amahan kundi iya sa kalibutan. Kung mas gihigugman nimo ang kalibutan, mas dato ang imong espiritu ug mas layo ka sa mga panalangin sa langit. Una, ang pangibog sa unod, nagtumong sa kinaya sa unod nga gustong mapakasala. Sa diha nga ikaw adunay sukaranan nga makasala, nga kinaiya sa pagkatapulan, pagpanapaw, pagpatuyang, pagdumot, pangabugho, kasina, paghukom ug pagkondenar, ug ikaw makasugat og certain nga mga kahimtang sa palibot nga mahimong hinungdan niini, ang pangibog sa unod kay mogawas. Kini nga kailibgon sa unod mo gamit sa imong kasing-kasing, samtang ikaw magpadayon sa pagpundok sa mga buhat sa unod nga makahimog mga sala. Pananglitan, sa dihang ang usa ka tawo makakita sa usa ka nagsamo kaniya, kung siya mosuko ka usa o kaduha, kini motubo ug siya mahimong tawo nga init na kaayo og ulo, nga wala gani siya makaamgo niini. Busa, sa matag higayon nga siya anaa sa usa ka lisod o dili komportable nga sitwasyon, siya kay mosuko. Aron mawagtang ang unodnong kailibgon, kinahanglan una niyang putlon ang daan nga mga batasan o pisikal nga mga butang nga makita sa iyang mga lihok. Unya, pinaagi sa nagdilaab nga pagampo iyang mapapas ang unodnong kailibgon nga may puyo sa iyang kasing-kasing og bisan ang mga butang nga naa sa iyang kinaiya. Ug sa katapusan, makabot niya ang usa ka kabos nga espiritu at tubangan sa Dios. Pananglitan, ang usa ka tawo nga masuko kaniadto makapugong sa iyang kaugalingon ug mausab ngadto sa malumong kasing-kasing ug pamatasan. Og pinaagi sa nagdilaab nga mga pagampo, kinahanglan niyang sunugon ang gamot sa kasuko nga nagpabilin sa kahiladman sa iyang kasing-kasing. Ikaduha, ang kaibog sa mga mata. Nagtumong sa kinaiya diin ang kasing-kasing matayog sa iyang nakita sa iyang mga mata ug nadungog sa iyang mga dalunggan ug nagtinguha sa pagpadayon niini. Kung ang usa ka tawo nga gustong muundang sa pagpanigarilyo, magkupot og sigarilyo sa iyang kamot ug magsigig panimaho niini ug magtan-aw niini, iyang bation nga ang tinguha nga manigarilyo pinaagi sa kaibog sa mga mata. Sama kini sa usa ka nagtuyok sa usa ka kastilyo ug gitugutan ang mga sundalo sa kaaway nga magpadayon sa pagsulod sa kastilyo. Apan kinahanglan nimo nga hingpit nga wagtangon ang mga sundalo aron dali nga maguba ang usa ka gituyukan nga kastilyo. Kinahanglan nimo nga hingpit nga putlon ang sukaranan sa paghimo og krimen pinaagi sa kaibog sa mga mata aron mawala ang mga kasalang kinaiya sa paghigugma sa kalibutan. Aron maputol ang kaibog sa mga mata, kinahanglan nga dili ka makakita, makadungog o magunahuna sa bisan unsa gawa sa kamatuoran. O kinahanglan nimo nga makita, madungog ug mulihok uban ang kamatuoran. Sa proseso, kinahanglan nimo nga dali nga tangtangon ang kaibog sa mga mata, mga nakuha pinaagi sa pagampo.
Ikatulo, ang garbo ni ining kinabuhia nagtumong sa kinaiya sa pagpanghambog aron ipakita ang imong kaugalingon pinaagi sa pagukod sa tanang kalipayan sa kalibutan. Sa diha nga ang garbo ni ining kinabuhia mo puli na, ikaw mahimong mapahitason, mutamay sa uban sa imong nabatunan o nakuha. Kung ikaw adunay garbo ni ini nga kinabuhi, lisod usab alang sa imong kasing-kasing nga mahimong adunahan ug musunod sa mga pulong sa Dios nga magpainubsanon, moalagad, magsakripisyo ug maghalad sa imong kaugalingon. Kinahanglan nimong wagtangon ang tanang garbo ni ining kinabuhia nga naghimo nimong taas ug masigarbohon. Ikaduha, kinahanglan nimong mahimong espirituhanong mga anak. Ang Mateo kapitulo 18 bersikulo 3 dagingon, unya mingon siya, mao kini ang tinuod, gawas kung mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang dagway sa espirituhanon nga mga bata kayano, putli og dili arogante. Sa dihang gisultihan sila og maayong mga butang, dali sila mutuo og wala sila monsister sa ilang garbo o sa ilang kaugalingong maunahuna, kung dili mo dawat lang sa mga pagtulunan og mutuman niini. Sa samang pagi, dili kita angayng magpamahitason og musunod dayon kung makadungog kita sa kamatuoran uban sa mapabsanong kasing-kasing. Usab kinahanglan kitang mahimong espirituhanong mga anak nga magmaya og magmalipayon kung kita makakita og makadungog sa kamatuoran aron makaangkon sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, samtang nagkaduol ang katapusan nga mga panahon, ang mga tao na himong mas mapahitason diha sa kangitngit, nagigugma sa ilang kaugalingon, nagigugma sa kalibutan og nagtinguha sa mas makaibog nga mga butang. Niining henerasyon kamong mga kabo sa espiritu og kinsa nakadungog sa ebanghelyo sa pagkabalaan og miduol sa atubangan sa Dios diha sa hugot nga pagtuo. Ako nang hinaot nga kamo moduol sa Dios, mosalikway sa sala ug daotan, mahimong espirituhanong mga anak ug hingpit nga makadawat sa mga panalangin sa gingharian sa langit. Pinaagi sa mosunod nga mga pulong sa mga kabulahan, ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makadawat sa hingpit nga mga panalangin nga gihatag sa Dios og mahimong bulahan nga mga santos nga nagdan-ag sama sa adlaw sa walay katapusan nga langit. Amen.